Higala igsoon kung sa imong kinabuhi aduna kay plano, aduna kay pangandoy, aduna kay mga gitinguha sa imong kinabuhi nga buot nimong kabuoton, kaya na nimong angkonon. Now sa imong kinabuhi lang, importante nga din imong wagtangon ng gitawag kahadlok. Sa Biblia ang Dios may nagbuhat sa tanang butang. Ug adunay hayop nga nahimong hari sa kalasangan ug kana maong leon. Kuhaan nato pagtulon ang leon. Ang leon dili siya ang pinakakusgan nga hayop sa kalasangan. Ang leon dili siya ang pinakautukan nga hayop sa kalasangan. Ang leon dili ang pinakaabtik nga hayop sa kalasangan. Ug ang leon dili ang pinakadako nga hayop sa lasang, apan nahimo siyang gitawag king of the jungle sa simpleng rason. Tungod kay ang leon walay gikahadlokan. Ang leon bisan gamay ang iyang lawas pero dili siya mahadlok sa elepante. Ang leon bisan gamay ang iyang lawas pero dili siya mahadlok